Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa ating minomonitor na si Bagyong Francisco. Narito nga yung ating pinakahuling satellite image kung saan may minomonitor pa rin tayong mga bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. So simulan nga natin sa nasa loob ng ating PAR. Ito ay si Super Typhoon Francisco. Kahapon nga ng alas 8 ng gabi, ito ay naging isang ganap na Super Typhoon na nga. Kanina alas 4 na madaling araw, huli itong namataan sa layong 410 km silangan ng Apari, Cagayan, nagtataglay ng lakas na hangin na 185 km per hour at bugso na abot sa 230 km per hour. Kumikilos sa direksyong Kanluran, Hilagang Kanluran sa bilis na 10 km kada oras. Sa susunod na slide, ipapakita nga natin yung kanyang forecast track. Samantalang itong isang bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility na sa Tropical Depression category pa nga rin. Kanina alas 3 ng madaling araw, huli itong namataan sa layong 2,680 kilometers. Silangan yan ng southeastern Luzon. Nagtataglay ng lakas na hangin na 55 kilometers per hour at bugso na abot sa 70 kilometers per hour. Kumikilos sa direksyong Kanluran, Hilagang Kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Etong isang bagyo na ating minomonitor, hindi natin tinatanggal yung possibility na pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, base sa ating latest analysis, hindi naman natin nakikita na makakaapekto ito sa anumang parte ng ating bansa. Kaya patuloy pa rin tayo mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Narito nga yung latest forecast track para kay Bagyong Francisco. So inaasahan nga natin na hanggang bukas ng umaga yung kanyang pagbagal habang tinatahak yung north-northwestward direction, and then afterwards magre-recurve ito papunta na nga sa may southern Japan or sa may bandang Ryukyu Islands. Inaasahan nga natin na posible pa itong lumakas or mapanatili yung kanyang lakas hanggang ngayong hapon bago na nga siya magkaroon ng gradual na paghina. Nakita rin natin na posible na rin itong lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility by Friday. Dito nga sa ating forecast track, nananatili pa ring malayo sa landmass na ating bansa itong si Bagyong Francisco. So gayon pa man, nakataas pa rin ang signal number 1 sa lugar ng Batanes, sa northern portion ng Cagayan, kabilang na ang eastern portion ng Babuyan Islands. Ito naman yung areas na magkakaroon ng bugso ng mga malalakas na hangin. Dulot yan ng southwest monsoon at yung periphery nga ni Bagyong Francisco. Ngayong araw, sa malaking bahagi ng Luzon, sa Bay Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Surigao del Norte, Dinagat Islands, sa may Davao Occidental at Davao Oriental. Bukas naman sa may malaking bahagi ng Luzon, Visayas, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin, Dinagat Islands, Davao Occidental, pati na rin sa may Davao Oriental. At pagdating ng Thursday, sa malaking bahagi ng Luzon, sa may Panay Islands, Negros Occidental at Northern Samar. May nilalabas nga rin tayong weather advisory. Ito ay kaugnay netong si Bagyong Francisco at yung southwest monsoon o habagat. So, posible yung 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan. Ito ay dulot ni Bagyong Francisco sa may Cagayan at Batanes at dulot naman ng southwest monsoon sa Palawan, Occidental Mindoro at Antique. So, kapag 50 to 100 millimeters yung mga pag-ulan, yung localized flooding sa mga urbanized, low-lying at tier rivers at landslide sa mga landslide-prone areas. Yan ay for today. For tomorrow naman, 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan dulot ni Bagyong Francisco sa may Batanes at dulot naman ng southwest monsoon sa Occidental Mindoro at Palawan. At pagdating ng Thursday, mayroon pa rin tayong inaasahan na 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan sa Batanes, sa may Occidental Mindoro, pati na rin sa may lugar ng Palawan. Wala pa rin naman tayong gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa, pero pinag-iingat pa nga rin yung mga papalaot sa lugar ng Northern Luzon dahil posibleng umabot sa or posible yung maalong karagatan sa ilang bahagi nito. At yan nga muna ang pinakahuli kay Bagyong Francisco. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica Torres. Isyu sa masa. Isyu sa masa.
Pagtuki sa mga nagunang isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nagunang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tubog Pilipinas, Tubog Kalibutan, good morning. Welcome na sa dinis atong panagbanuban sa programang Issue sa Mas. Live na live ta dinis 90.7 Love Radio. Adlaw Martes, ug gapit sa 23 na ni nga bulan sa Hunyo 2026. Kamusta? Mga kaigsuunan nato. Atong mga kasimanwa, mga kalumo, Lokop Dakbayan sa Davao, Tibok Region 11. Aw sa tanang dapit nga nabot sa tuwa inhas mga kaprobinsyan, maayong aga. Sige po kami nang hinaot ka na kamusmayng panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-uban ta mga ikan. Ikanilim nga oras nga to sa oras. Alas 9 karong buntag. Dan siyempre ang mga isyu, iskutanan. Mga istorya mga igalang adunay kalambigitan. Kanimo, kaniya, kanako, o kanatong tanan. Sa ato din hang mga kaungo, mga ka-ISM, maayong aga. Thank you so much sa inyo ang kanunay nga pagpaminaw din sa ato ang program ng Issue sa Masa. Saway paglangay, pipila sa ato ang mga isgutan na karong buntaga. Isyu sa masa. Juvenile Justice Act ni Senador Kiko Panghilinan o ang pagdaghan sa droga sa administrasyong Bongbong Marcos. Mao'y gibasol karon sa mga netizens na itabong shooting incident sulod sa tunghaan sa Tacloban City. Isyu sa masa. Minority block sa Senado supak sa planong si Chis Escudero ang himuong presiding officer sa impeachment trial batok kang VP Sara. Isyu sa masa. Samtang investigasyon sa flood control project gisaway ni Senador Bongo nga daw paatras karong panahona. Isyu sa masa. Bagong planong kudita sa Senado. Diin planong hulipan si Senador Gatchalian o Senador Tito Soto na umol. Isyu sa masa. Og ang pagkuha sa 60 billion PhilHealth Fund sa gobyerno wala daw makaapekto sa mga miyembro sa PhilHealth matod ni Executive Secretary Ralph Recto. Isyu sa masa. Kiniguman pa may kalang mo'y magalangkob sa tuwaga panagumanuman para kuyog sa programang Issue sa Masa karong adlaw. Lion ko adlaw nga Martes pitsa 23 nga bulan sa Hunyo 2026. Mga estudyante gising na. Okay. Nahanglang sa iyo makaabot sa tuang tunghaan para dili malate. In
importante ang kakugi, kadasig, kasibot sa pagtungha o mahaw hasta sa tuang kalisod karong panahon. Alright, saway paglangay. May aga din ha kang Mambing Barcelona. Ay pakaayo gagawin. Bing Tan. Duha na ini sila kabing. Oh. Si Kuan, Sir Jaime Balneg din sa Lagaw Gens. Sa iyo pakaayo. Sa tanan na to nga mga naka-tune in din sa itong programa nga Isyu sa Masa sa Love Radio. Daghan kayong salamat sa makausapan. Why kabutangan? Ang akong pasalamat nganha kaninyo tungod sa inyong pagpatronay sa tuang nga programa nga Isyu sa Masa. Alright, daritso ta. Saba guys, gutanan, init kayo mga higala kay natukbil na pod. Ang may tungod sa Juvenile Justice Act na kontrobersyal kaniadto nga nakalahos gud og nahimong balaod mga higala nagipangunahan ni Senador Kiko Pangilinan. Oman ang nahitabong shooting sulod mismo sa Tacloban National High School sa Tacloban City. Diin natulog ka mga estudyanteng namatay og 5 ang na-injured sa pagpamusil sa 2 ka mga estudyanteng minors didto mga higala sud sa tunghaan. Kahuman gitiwasan pod ni sa mga netizens mga bay nga usapod sa mga rason ini kay dili lang man ni karon nahitabo mga pagpanunggab ug uban pa mga higala dito sa Cavite pod involving ani nga mga estudyanteng minors. Gibasol pod ni mga higala sa grabe ng pagkatap aning illegal nga droga sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Parte ng daghanang adik. Daghana kay mahigalang nag-idol niya. Nag-idol niya. Di magpa-hair follicle drug test nga wa may mawala sa iya ha. Dili man siya madimot sa pagka vice president. Dili man siya matanggal sa iyang pwesto kung magpa-drug test lang siya. Kung di gud siya magpositive, di gud tinuod ang mga katahap nga bagnusan siya mga higalag kokin. Pero dili gyud magpa-drug test ang ato ang presidente. Nako po. Bisan og magkayuring nag-inistorya kay gahibat ng naong ang panga mga higala mugahi nagmistorya ang ilong, ang simod, lahi nagtirada. Di gyud magpa-hair follicle drug test kay wala day balaod nga magpugos sa iyaha. Kung di ka adik nga nung di man ka magpa-drug test, basig na ka din hay tinaguan nga bisyo. Muna'y huna-una sa mga Pilipino sa paping. Diba? Now, gimahay mga higala ang kaning Juvenile Justice Act ni Kiko Pangilinan nga iyaharap pong kinopya ngadto sa mga European countries nga nag-adapt aning nesgutang balaod. Usa na rin nga balaura ni. Kaning balaura ni mga higala. Nagpataas sa edad alang sa mga kabataan nga involved sa criminal liability. Atong una, total, sa una nga balaod, wala pa ning Juvenile Justice Act. Total relief from criminal liability ang minor nga nag-edad og 7 anyos paubos. Wala gyud na siya mga higalay criminal liability. Sobra 7 anyos pero wa mo lampas ang edad sa 14 anyos. Tan-awon mga higala kung naabay discernment. Acted with discernment ba ang pagkahimo sa krimen? So, kanang 14 anyos, makabuntis naman na. Karon,
ang acted with discernment gisaka. Ubos sa 17 kapin, basta wag ka mo lang pasok 18. Lilion pa mga higala kung acted with discernment. Unya, pila to? 15, 14, absolute. No criminal liability. Anang balaod ni Kiko Panghilinan. Nagipang bulbul naman ng idara na. Pila na kayo napaangka na mga higala ng kanang idara na. Kanang 15 anyos. 17 anyos. Ginoo ko. Daghan na nagnapaangka na. Daghan na nagbababay. Daghang anak. Oh? Mao lang daghang nakasaway. Kay ang criminal liability, mga kaigsuunan nga isyo, aning Juvenile Justice Act, ang edad gisak or relieve from any criminal liability. Wa kay tulubagon. Gisaka mga higala. Mo lang daghang mga minor. Ang gipang bulbul na mga kaigsuunan, mukomiter og krimen, maligyag drugs, ngawat, kahuman magtakin-takin og birth certificate, buhan og madakpan mga higalas polis. Moingon na yun nga, minor ba ko, sir? Pailan tagyog kag kaso, sir, kay minor ko, imo kong budak ko. Ilan mo siya mga higala masanta sa ilahang mga gipang himo. No? Kay moingon man dayon na minor ko, sir. Na ako ikwando rin, sir. In-is o ganing akong birth certificate, sir. Nagpamatuod nga minor yun ko. 13 anyos ko, sir. Yun ko, pwede na mo mapriso. Relieve from criminal liability. Absolute. No criminal liability. Patulako ni mong droga, sinako. Dili mapriso kay minor mga higala. Mo na nga, grabe ang pagsaway kang Kiko Panghilinan. Karon, nabanhaw na po. Tungod ani mga higalang balaura. Nga dapat gani, kay nagka-civilize naman ta, ang edukasyon na to sa humang kaayo in town, gisugdan mga kaigsuunan. Expose naman ta, labi na niining pag-uso sa cellphone, computer. Ang mga kabataan, minor pa kaayo, daghan na kaayog na hibawan. Supposedly, ang criminal liability mga higala nga edad, dapat ibaba pa gani. Karon sa balao di Panghilinan, gisaka pa hinuon ang minority age. Ang kanang giingon sa balao ni Panghilinan nga mga minor, Ginoo ko, makapabuntis naman tao na din ng mga byuda. Makapabuntis na walang byuda na. Unya, di mapriso kay minor. Grabe ang nakasaway anang balaura. Karon, nabanhaw tungod aning nahitabo nga shooting sulod mismo sa tungaan. Niingon pang igagaw ni Tambalos-los na si Mayor Romaldes dito. Premeditated ang nahitabo nga shooting. Meaning, giplano yun nga mamusil. Kay prior aning hitaboa, nagapost-post na siya sa Facebook, nagpakita-kita og pusil mga kaigsunan nga mamusil daw sila. So meaning, premeditated. The act was premeditated and therefore, the act of evident premeditation mga higala is one of the ground to consider the crime as murder, one of the requisite mga higala, no? Nga pwede ang krimen dili lang homicide apan murder. Tungod kay ang kalainan sa homicide o murder manggod. Homicide if the crime not attended by the following circumstance such as evident premeditation, treachery, no, use of superior strength, o uban pa. Kani kay giplano, kay nagpakita-kita na daan mga higala din ha sa social media, sa iyang pusil, kay mamusil gud siya. So, bot pasabot, premeditated act. It is murder mga higala. Ang problema karon kay minor.
ubos sa balaod ni Pangilinan. So dili di masilutan. Inay, rehabilitation lang ang mahitabo. After a number of months or years sa rehabilitation, gawas na pod. Pero ang tulo ka kinabuhi mga higala, wala na. Ha? Kay minor man. O, di mo mapanubag. Kung dili man siya totally exempt mga higala, liliun pa kung ang iyahang paghimo sa krimen. Ha? Naabagyod mga higalay maestablisar nga daw, kuan na gid siya ba? Kanang gitawag nila mga higalag kuan. Naniagi yung proseso sa iyang una-una nga matured na siya. Oh. Muna ibot pasabot ana kanang acted with discernment. Na kanang iyahang gihimo nakabalo ba gyud siya ana as a minor nga sala na. No? Given his age nga minor, nakabalo ba gyud siya nga sala na. Kay minor pa man siya, ubos balaod karon ni Panghilinan. Kaya ka naman idara mga higala sa Ginoo ko, o sa mga tigulang pa, bulbulo naman kayo na. O sa mga butsabot, anong bulbulo na kayo dyan. Buot pa sabot, makabalo na siya mo distinguish what is right, what is wrong. High school? Kabalo na ka mo distinguish what is right, what is wrong. Probably. Sa mga butang lang siguro highly technical mga higala, for these minors to decide, kana siguro makonsidera na to. Pero, kanang manglugos, mo patay, mo himo og mga injury ngadto sa ubang tao. Kanang high school may gala kabalo na siya nga sayop na. Oh? Sayop na. Gawa sa siguro kung highly technical ang issue mga gala. Kanang mo pirma ko ini nga wa ko masayod, di pa pirma ko. O kana ang minor wag dili pa kaayo Wilbers. Ano pero kanang very basic mga igala, mo patay kag tao, mo injured kag tao, mamuskil ka. Minor na kabalo naman ana. So nganong tanahon pa man, whether or not, kanang idara, acted with discernment. Kaya kung acted without discernment, relieved from any criminal liability. Kung acted with discernment, saka pa siya mga higala, mapailan og kaso, pero masuspenso. Masuspenso ang iyang sentensya because of his minority. Adto siya sa kining rehab mga kaigsuunan. Nya, ang kinabuhi adto in taong tulo ka buok. Unsaon na lang man nato to. Dili naman to mga higala in taon mabalik. Maunay sakit kaayo sa mga ginikanan. No? Dili na mabalik. Saan ba na nimo? Patay na. Nakapatay minor. Sorry na lang. Mauna kanis Panghilinan yun. Why pulos ang gihimo ani may galang balaod. Muna bisag unsaon na niya din nagwan. Pahumot sa mga tao. Wala gyud mo atsyop bulibad anang Panghilinan. Tungod kay notado na siya mga higala. Aning iyahang Juvenile Justice Act nga naghatag og dakong kahigayunan sa mga minors nga mamahimong kriminal hoping nga kanag makakumit sila og krimen, magdadala sila birth certificate, acquitted gyapon sa wa sila may galay criminal liability nga panubagan. Balik na man lamang pipila ka mga pahinom. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!
Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Balik na magkala din sa Doga Patay Kumanuban sa programa ng Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Lagyan po niyong alagad bata-bata June Bersamin ang tutang ito sa oras alas 9 karong buntag. Napasumpay mga higala aning Juvenile Justice Act. Oh. Nag-mention ta kaganiha nga dapat unta gani paubsa nato ang age of minority. Especially kanang edad nga to ang gi-exempt from criminal liability. Atong una 7 paubos. Kanang kana ganing 7 years old mga higala, pwede na gani ng hawda. May nakaayo mo rason. Oh, sa ginikanan? Sugoon mga igalag pa, laksi o kamunggay, di mo sugot kay naglulag silpon, may na kay mo rason. Moingon na yun nga man, nakabalo ba ka nga, mabitin nga ako ang gidula diri ma, kung imo kung pakwaog kamunggay ma. Ha? Oh, ayaw sama. Ha? Kaya nagdula pa kong scatter diri ma, hapit na tamo daog, magkapalit na taog ka ng pagsubak ka ng imong kamunggay. Gadula pa kong scatter. Oh, mao man ay kabuangan ro sugal diha ng cellphone. Kalang scatter. Ha, ang uban diha kauna-una na lang pangawat sa amo kay gadula na ungo anang scatter. Oh. May na kay mo rason. Kanang edad nga maantigo na mo rason manggod. Ha? But pasabot. Tao na sila gyud. Kay kanang rason manggod, abilidad na to nga mo rason, maunay nag-define sa atua as human compared to animals. Kaya mga animals walay reason. They may have intelligence mga higala. Ang uban ganing mga hayop mas kuyaw pa og intelligence sa tao. But they live without reason unlike human being. Mao na nakadiferensya sa atua. Ha? Kay naatay rason. Karon kana 7 anyos gani. Hawd na kaayo. Ilang hawd ana mag-operate ana mag gadget mga higala. Hawd na gyud mo rason. Oh? Sugoon nimo di mo sugot kay naay rason. Ha? Karon imuha pang gipatasan ang criminal exempt mga kaigsuonan nga edad ngadto sa 14 anyos. Ha? Pila man na? 9 years old ba? 14? I mean, 9. Ang 14 kaniadto nga acted with discernment nahimo na mga higalang less than 18 years of age. Kung 17 years and 11 months ka, 17 years old ka og 11 months. Sa lang kabulan, una ka ma-18. Minor ka man gihapon ana. Oh? So, hilngon pa na mga higala kung sa imong pag-commit sa krimen, acted with discernment. Tanaw, Ginoo ko ka ng idara na. Ha? Ug tagaan na limog 5 ka byuda. Sus, buntis na kayong 5 ka byuda ng 17 anyos ug 8 ka bulan eh. Di ba? Na. Labinag ang kaliwat pareha ning akong amigo nga si Edgardo de Parroco. 17 anyos ug 11 ka bulan tagaan nimo og 5 ka byuda buntis ang byuda. Tanan 5 ka byuda ba buntis? Oh. Usabot pasabot na to. Kaya sila kabalo na nag-unsay tama o sa mali. Na sila himuon mga higalang sayop. Nakabalo sila nga sayop na ang ilahang gihimo. Unless kung under influence sila sa drugs. Kaya ang tao magkong na-influensya na sa droga mga higala, dili na maantigo mo ila kung unsay mali, unsay tama. Kung maantigo man, kaya dili pa kayo tantong lulong, emotionally unstable po na sila. Dili na po na sila mga higa. Disturbed. Actually, muna yung right term.
emotional disturbed. Dili na po na sila kabalo mo appreciate mga kaigsuunan anang giingon natong konsensya. Oh, basta under-influence ka sa drugs. Di ba? So, kani karong nahitabuan ni. Nagkanit-kanit na ni nga problema. Kanang buisit nga Juvenile Justice Act ni Kiko Panghilinan. Gidungagan aning daghan kayong droga sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Mao na gyud ni ang sangputanan. So kitang mga ginikanan nga naapay mga estudyante, todo sarado gyud ta, bantay sarado gyud ta. I mean, sa ato ang mga anak nga dili madisgrasya. So what is now the kining gitawag nato may galag practical implication nini? Imbes nga kita makatunhay tag pangitag kwarta ipalamoy sa to ang pamilya adto na ta sa eskwelahan magtambay noon di na ta kapangwarta di na ta kapangitag kwarta kay mag-apong na ta sa anak dito kay basig posilo niya siya mga classmate kay ang eskwelahan karon di na kakumpiyansahan mga high school pa lang di na kakumpiyansahan pwede na mamusil mga higala tungod kay fully civilized na gyud sila. Mantigo na mo gamit og bali. Mantigo na mo patay mga kaigsunan bisag high school pa. Oh, dili na makonsensya, dili na madlok tungod kay daghan kayo karon ang droga. Manglungga, mangluba to sa eskwelahan. Mamarigla dito, mangbuli. So kita mga ginikanan karon. Additional workload na to nga mabantayan ang atong mga anak nga dili madisgrasya. Kaysa wala kaniadto na yung mga problema sa droga mga higala. At ang mga anak libre na sila. Andong lang, remind lang na to. Pero karon, pwerte na mga higalang lisura. So imbis nga mangita taog sapi para makapalit ang lamyo na to. Mabaon sa to ang mga anak. Pamilito sa to mga anak. Diyan ta sa eskwelahan, mag-apong ta. Kaya basing madisgrasya nga tong anak. Kaya daghan na ba nagbuang ng eskwelahan na labi na ng mga public schools. Oh. Nga ang seguridad mga higala, dili kayo hugot. O basig, ang akong anak, ikasuyaan anang uban din na nga mga nag-adoy-adoy na, bata pa kayo, basig pariglahan akong anak. Oh. Ang akong anak kay, daghang maglagot anang naong sa kuang anak kay, kanang, dako kayog naong ng akong anak, niya hawag niya mo dulag basketball, maglagot sila. Nya daghan siya class. Bulihon siya, pariglahan siya atong mga nasuya sa iya. Oh. Di ba? Bantayanan kayo. Tungod kay pating daghanan na sa droga. Daghan na kay ang droga. Kahuman, ang ilang una-una, minor man ko, exempt man ko ng criminal liability, basta maprobahan na ako, acted without discernment ang akong pagpatay, akong pagpanunggab, dili man ko mapriso. Maunay nakabahog tik-tik anang balaod ni Panghilinan mga kaigsunan. Usaon ta na ron? Mao naman ay na-implant sa utok sa mga kabataan karon, di ba? There's Davao kaniadto na ay maligya og droga suguon ana mga sindikato minors. Padalon mga higala o kanang birth certificate. Pag madakpan, sir, minor ko, sir. Ayaw ko prisuwa, sir, kay minor ko, sir. Madimanda ko, sir. Imo kong prisuwan, kay minor ko. Exempt ko, sir, sa criminal liability. Pas police. So, kung yun na manggod, hasta ang atong law enforcement mga higala, magka-problema. Kaya kang mga sindikato, nagagamit na aning mga minor, tungod ani mga higalang hanggaw nga balaod ni Pangilinan. Hasta nga to ang mga law enforcers. Nagka-problema na hinoon. Saon na ron nila pag na minor. How to treat minors offender. Nya. Mayroon pa yung karoon, mayroon pa ng minor dili na bagay mi pwede pusasan, sir. Mang pulis, di mi pwede pusasan, di mi pwede ikulong, dili mi pwede bidyo-bidyuan, kay minor mi, bastang mabidyoan mi, mo demanda gan mi, priso gan mo, violation na ng balao ni Pangilinan. Na! Di ba? So, ang mga sindikato mo gamit, mga minor, kay kabalo sila nga dili mapriso.
Oh, di ba na maprisong minor? So, mo na ilang gamiton pa delibero tag pila ka gramo din ng druga mga higala. Yato na dito. Nya Gcash naman ang bayad sa Shabu. Oh, ang magbiyahe mga higala, minor. Parang madakpan, why problema? Why sablay? Kay minor, buhian ra. Oh. So wala gini pulos ng balao di panghilinan na kuan siya eh. Ha? Natimpla siya mga higala aning administrasyong Bongbong Marcos nga perting daghana ng druga sa atong palibot. Natimpla siya. Ha? Perting lamia mga higala sa timplada. Kaysa balao ni panghilinan, minor, bisag gibulbol na mga higala, minor gyapon, di pwede prisuhon. Kauman, gitimplahan aning administrasyon Bongbong Marcos nga perting daghanag drugs. Di, perting lamia. Mo na ron, dako kayong problema. Hasta ang ato ang peace in order ani mga higala. Ka-problema git. No. Mauni giingon kani adto pipila ka mga religious advocates nga i-demonic law. Demonic law. Dapat mangyud unta manubag. Ikaw nga nakasala, manubag ka gyud. Ma-minor ka man o dili minor, dapat manubag ka. Kay nakasala ka. Tungod kay ang learning mga higala sa itong pagpakabuhi, ibabaw sa kalibutan, magsugod man yun na din sa ito ang minor age na to. Diba? Mabitaw na ingon nila nga ito ang first teacher mga higala, nga ito ang ginikanan. Kaya diha man yun nag-una sa balay. Ang gitudlo sa mga ginikanan na to, ayaw pagpangawat ha? Ayaw pagpangaway ha? O. Labo na ng pagpatay, ayaw yun ha? Terrible yun ang butang ng mamatay tao ka. Di ba? Ang mga ginikanan nagatudlo, anak. Ayaw pagbinuang sa imong isig katao. O. Ayaw pangawat anong dulaan sa imong kadula. Di ba muna ginatudlo sa mga ginikanan? Basic education mga higala. Tungod kaya ang learning process, wala din haanang humanak ka na minor, 18 years old, diya pa ka magsugod og tuon sa kinabuhi. Unsa katambalos-los na mga higala ng ideyahan. Ang pagtudlo sa anak, bisan mga higala nagsuso pa ng anak. Gisog na nagtudlo sa iyahang inahan. Ang anak nga gasigig hilak bisag ga suso na mga higala. O di ba ingon na si inahan nga hilom na nak. Okay, nagdidi ka naman, hilom na. Di ba? Those are teaching. No? Sa ginikanan, diya sa kining balay. Karon sa balao di pangilinan, Ginoo ko. Gibuot ng bugan mga higala, tan-awon pa. Ug may naabay acted with discernment mo. Ginoo ko. Mo kay nagingon ako kanang idara na 17 ka tuig nga edad og 11 ka bulan. Tagaan na nimo 5 ka byuda mga higala. Ipadulog na nimo kanang 5 ka byuda buntis na. Buntis na, makapabuntis. Idara na. Unya, sa balaw ni pangilinan, ato sang lilion kung naabay discernment ang iyang paghimo sa krimen. Lilion siya. Lisod kayo program discernment. Because ang kanang discernment mga higala, naala na sa ito ang mental faculty. Ang ato ang basahon din ang result lang sa ato ang binuhatan kung nakabalo na bagyo ni siya nga sayop ng iyahang gihimo. Muna, lisod man kayo na program nga nakabalo siya nga sayop ng iyang gihimo. Ang legal presumption supposedly is kung nakahimo ka o krimen, presume nga nakabalo ka nga sayop na. And it is incumbent upon you to prove nga wala ka kabalo nga sayop din ang imong gihimong krimen o buhat. O na supposedly. Pero balao ni pangilinan mga higala, ang minority, ang mao mga higala gipaboran sa presumption because is a minor, presume he acted
without discernment. He acted without discernment because he is a minor or she is a minor. So it is incumbent upon the prosecution to prove na the accused, minor accused, acted with discernment para makumbikto siya. Ikaw nga lang ina, 17 anyos kape na may galahapit na mag-18. Minor pagyapon. Ginoo ko. Mo kaya na sige na kong balik-balik. Kanang idara nagtagaan na ni mo 5 ka byuda. Padulugan na ni mo may gala bisag 5 ra ka adlaw, 3 ka adlaw. Buntis na. Kurot ng 5 ka byuda ka buntis na. Puta sabot na ko. Kanang idara na. Kabalo na gyud na. Di na kinahanglang lili on pa active with discernment. Sus, Ginoo ko. O na, ang ato ang criminal justice system mga higala, tungod aning balaod ni panghilinan, natandog. Natandog. Di naman, mo basta-basta mapriso ng minor, kaya siyempre, naman ko tayo duha ka klase nga penalty at theory aning criminal law. Kana mga higalang positivist theory o classical theory. Ang classical theory, stricto na, munang kang Hammurabi, a tooth for a tooth and an eye for an eye. Nadiin, ang tao nga nakakomiter og krimen, nakabalo siya nga iyahang gihimo krimen, o kinahanglan siya nga masilutan. Mao na mga higala ang classical theory. Kaning positivist theory, mao ning kang panghilinan nga balaod nga giangkla mga higala nga ang tao di pagkatao as rational being. Kabalo siya ng daan kung unsay sayop, unsay dili. Apan ang iyang pagkomiter og sayop mga higala, bunga lang kuno sa kanang mga factors nga dili niya unta gusto. Mo na nga kinahanglan dili siya silutan, i-rehab. Mao na ang kalainan anang duha ka theory mga higala sa criminal law. But both theories gina-adapt sa ato ang nasod Pilipinas. Mat sa pagkakaroon, kaning balaod ni panghilinan, more on positivist theory. Bisag nakakomiter mga higala og terribleng krimen. Komo, kay wa pa maabot og 18 anyos, presume nga he acted without discernment and therefore he is only entitled para sa kanang entitled for rehab rather than incarceration mga higala ngadto sa penitentiary. Mao na ang dakong kalainan. So kung na-rehab ka, but pasabot, victim ka. Nakapatay ka, i-rehab ka. Ang treatment sa imo victim. Under sa positivist theory, nga giadap mga higala ning Juvenile Justice Act ni Senador Kiko Pangilinan. Nabiktima ka sa panahon, nabiktima ka sa mga factors nga naka-impluwensya sa imo nga nahimo na nimong pagpatay. Nahimo nimong pagpanglubos. Victim mo nang kinahanglan i-rehab ka because matod pa sa theory, life is more valuable mga kaigsuunan, kung naa ka sa gawas. Mo nang i-rehab ka, pagawason ka ni kumag-rehab rather than i-incarcerate ka ngadto sa mga penitentiary mga kaigsunan. Mao na. Ang istorya gyud din So, kaning balaod ni panghilinan sa laktod, wa gyud ni mga higala intay pulo. Mao ni nagpadaghan sa mga kriminal. Mao ni nagdupa mga higala anang mga sindikato naggamit sa mga minors aron ipurso ang ilahang mga sindikatong negosyo sa atoang komunidad. Taon-taon, balik taman lamang pipila ka mga painom. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!
Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ben! Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na mga kabayan, din sa Doga Panagbanuban sa programa Isyu sa Masa 90.7 Love Radio. Lagyan po yung alagad bata-bata June Bersamin. Ang tutang ito sa oras alas 9 karong buntaga mga higa. Ambak ta din sa lain na pod mga higalang hisgutanan. Ang istorya maitungod mga higala aning pag appoint ko no ni Chis Escudero is a presiding officer sa impeachment trial ni VP Sara. Now, ang pangutana ron ani, pangutanang legal mga kaigsunan. Pwede ba mag-appoint og presiding officer ang mga senador para maoy magpadagan sa impeachment trial sa Vice Presidente? Muna ang kwestyong legal. Now, naitabo manggod neron nga gusto nila si Gatchalian ang Senate President, si Chis Escudero mga higala ang presiding officer. O saan na ron? Nga ang atong batakang balaod nagsultiman nga ang presiding officer ang Senate President alang sa impeachment trial, except if ang nasasakdal, ang accused mga higala is the president, the presiding officer is the Chief Justice of the Supreme Court. That is a constitutional provision. Oh? Now, paliharan na ng pangutanaha mga higala nga kung ang presidente maoy subject sa trial, maoy nakusahan sa impeachment trial, pwede ba mag-preside ang iyaha mga higalang mga kwan? Senior associate or associate justice sa Supreme Court? Dili po pwede. Kaya ingon man mga higalang batakang balaod, it should be the Chief Justice of the Supreme Court. Same as true with ani mga higalang sa Senate nga dili ang Presidentes Pilipinas ang accused, kundi ang Vice President or Chairman sa Constitutional Commission or ang Supreme Court Justices ang mag-preside. Wala mo ingon ang balaod na pwede i-appoint. Ang mag-preside ang Senate President. Nga diin, aning kasuha, si Gatchalian. By the way, ang mga Pilipino mangutana, nga di man ninyo isugo o si Gatchalian nga siya ay mag-preside? Tungod kay si Gatchalian, di kabalo mga higala, kaya di man abogado mo na kung katawan na ako din. Pariharo lang si Soto, di kabalo. Ha? Naong og pwesto, pero di maantigo mga higala sa ilahang trabaho. Ilang trabaho incidental na sa ilahang pagkasenador mga kaigsunan. Di ka ba mag-preside? Ano, of course. Murag og kaghuwisa na. Di ba? Mag-sustain ka o mag-overrule ka sa mga motions, mga objections, mga kaigsunan. Dili na simple parliamentary procedure ng Senate o Congress. Ang gina-observe, may gala, legal procedure, di parliamentary procedure, legal procedure. Whether or not objectionable ba ng giistoryahan ng witness nila, anang testimonies, complainant o sa kining accused. Diba? Leading ba na? Misleading ba na? So only lawyer mga higala ang nakabaluan na. Pero inyo ang ibutang na si Gatchalian,
Saon na ron ninyo. Ang naibaw, na hugas magplato din na sa iyahang hotel sa may lanang. Ay, nako. Hugas na plato sa waterfront. Ngayon, ibutang din na. Karon, mang-hire mo o presiding officer. A delegated power mga higala by the law, by the Constitution, I mean, cannot be redelegated to others. Ang presiding officer, Senate President as presiding officer, is a constitutionally delegated power. Nga na mga higala sa Senate President. Constitutionally delegated power. Kaya pwede ba na i-redelegate ni Gatchalian ngadto kan Chis Escudero nga dili mga higala man sa Senate President? Oh. Ay pinultion na sa legal nga delegari est non delegata. Tama ba ning ako ang kining Latin maxim? Delegari est non delegata. Non-delegata. A delegated power can no longer be redelegated. Ang konstitusyon mo ay nag-delegate sa Senate President. Karon, sa na basketball kay ipasapot kay na ron i-delegate sa Senate President, ipasapot sa Senate President ngadto kay Chis Escudero kay di siya kabalo. Sa na basketball? Pagdawat sa bola kay butalo kayo di siya kasyat, iyan ipasa ngadto sa iyang sharpshooter nga kauban para maka 3 points. Ana ba nang diyang trabaho sa Senado? Naku po. Mao na. Kaya mag-ilog-ilog mo o pwesto dihas gobyerno nga di man di ay mo maantigo. Gatuo man ni si Gatchalian o si kining Soto mga igala nga pwede lang nila sinampangkungon. Pwede lang nila baka na sinampangkungon ba? Anang kuan, sinampangkong lang nga style. Hindi ba na pwede? To sila pwede sinampangkungon, pwede binakhanon lang nila na mga higala ng kuan din na trabaho din na. Di man na pwede yung taon kaya mahimo man silang katawanan. Pagka mga aswang ng matawanan eh. Karon nagka-problema na si Gatchalian. Kay di siya kabalo mag-preside og impeachment trial. Unsay una? Sa programa ng trial, di ba mag-ampo? Wa ka ba si Gatchalian siguro nga ang una mag-ampo, magkanta mga galag lupang hinirang. Sa isunod. Attendance, roll call, di ba? Si Gatchalian na di man kabalo, hadlok man siya, maulawan siya mga higala. Maong nang hire kang Chis Escudero kay abogado man ni si Chis. Munang niingon si Robin Padilla, harangon ko na. May pa ni Robin Padilla kay nakabalo pa. Ayun Robin Padilla, harangon ko na. No? Kay dili man na siya pwede. Kaya ang ingon sa konstitusyon, Senate President man, dili man nagsulti, wa man nagsulti ang konstitusyon, nga ini senador, nga i-appoint sa Senate President mo puli saya, pwede mahimong kining kuan, presiding officer sa impeachment. Pagkahanggaw na lang. Okay, nakamahog tik-tik ninyo ron ya. Maunay nakabahog tik-tik mga higala. Unsaon na ron nila nga si Gatchalian di man makabalo. Ang ilang ipanaganaan din tungod kay si Gatchalian di makabalo. Ang iya din mga officers of the court, mga abogado ni Inday Sara, mga bagtik kayo, labi na si Pua, season, daghan pa ng uban din mga hagtik-bagtik nga abogado. Madlok sila o mahimong katawanan si Gatchalian. Magkamali-mali si Gatchalian nga mo resulta sa teknikalidad mga higala o outright dismissal anang kaso ni BP Sara, ilabi na sa matas mga Pilipino. Paano ang gusto nila? Si Escudero kay abogado.
Di may mo katawanan. Kaya kung si Gatchalian, ginoo ko. May maghugas sa kagplato ana sa kanyang waterfront kay okay ra. Pwede ra binakanon, pwede ra sinampangkungon mga igala. Dili man ang tao na ingon ana ang impeachment trial. Uy, pastilan ako. Mao na ilahang hayron si Chis Escudero. Dili man pwede kay di man siya Senate President. Ang pinakamaayo diyang himuon, kuditaho na si Gatchalian, ilis na ni Chis Escudero o kisa din ang abogado nga mantigo. Mo nang nigawas karon mga igala. Ang istorya, nga ang grupo ni Gatchalian o ni Tito Soto kuditahon. Daghan rong naa po sa bag-ong may majority black. Ang mobali na po dito sa grupo ni Cayetano kay dili maantigo mga higala mag-preside og impeachment. Di man abogado. Oh, labaw na si Kiko Pangilinan nga abogado mga higala bro, siga mang mata na hino. Basig iya pa ng isa lang nag-apelya sa impeachment na yung Juvenile Justice Act. Di ba po na abogado na bro, di kabalo. Wapa ko nabunggan na mga higala nga na ay mga legal issue na siyang kwan. Na siya na dito magatunang legal issue ang iya mga higalang argument kamalumugon siya. Vintage. Vintage na. No? Dugay na nga overrule mga kaigsuunan sa bag-o nga kining kaso. Pareho ko na anang one good kanang kang ko mga higala. 1949 pa, 1940 pa, 1935 Constitution ang nag-govern. Karon sige pamugos ana na nagrupo ni Pangilinan nga mauna na ang balaod nga dugay naman tao na nga. Dugay naman yung tao ng gilubos, kalimot, yung tao ng jurisprudence. Okay, under 1935 Constitution pa man na. Karon 1987 Constitution ang ato ang gina-adapt. Sa 1935 niingon all present senators. But sa 1987 all senators. Present ka man or absent, basta dili lang ka ni absent kay namatay, ni absent kay physically incapacitated, ni absent tuas gawas. O ni absent kay nag-resign. Mo man mga absent, nag-iinyo marit sa balaod. Senador kagapon mo pasabot, wala mabakante ang imo ang pwesto. Sa 1987 Constitution, pero ang grupo mga galang Tito Soto nag-ibukaran ng 1935 Constitution, Quinco case magkakaigsuunan, governed by 1935 Constitution. Uy, dugay na nabahaw na, dugay na nag-repeal na. Vintage na kayo na, na-repeal na kay naanatay 1987 Constitution nga nag-usob sa provision. Nag-ingon nga all senators giwagtang na ang word nga present. Ngayon giwagtang na. Dito yung nagwagtang mga igala because ang 1987 Constitution namugna na siya mga igala through revolutionary government ni Cory. Di ba? Nabago. Tungod sa revolutionary government ni Cory. Gituyo na siya aron na maprotektahan mga higala ang Senado. Kaya basig mo balik ang diktador mga higala pareha ni Marcos nga napalagpot sa Cory administration nga ang tanan mga kalaban niya nga mga senador iyang pamatyon, pampresohon, ay di na magkatambong. So wala na ipulos. Pauna giwagtang ang word nga all present senators. Ang word nga present gipulihag all senators. Para bisan og bisag kulungon sa presidente, no? Bisan og kanang buklos presidente, mutago, senador gyapon siya. Dili mga higala matarog ang Senado. Pagpalig-o na sa Senado, dinha anang 1987 Constitution nga provision. Mo tinuod gud ni istorya diha. Kaya kung ibalik, kopyahon tong word na present gapon, all senators present, mo to ang himuong recording point na to, para mga higala, masukod na to, unsa nang two-thirds, unsa nang majority, magka-create og quorum, makonvict ang kini nga presidente o vice-presidente o ang mga impeachable officers, mura og labo kayo. Ato rang gikopya ang 1935 Constitution, ang
pwede mga higala malutsan kay naay ka nang gitawag na tog loopholes, na pwede ka prisuhon, di nakakatambong sa Senado. Di nakakasenador kung mauna, di nakakaparticipate din sa deliberasyon. Pabor kayo pero mas presidente. Una nga giusob. Usa sa mga framers din na si Davide. Di ba? Si Justice Ascuna. Unya karon ang mulalis nila mga higala, si Rapi Tulfo, si Lacson, kay dapat 15 or 14 daw. Ang mulalis mga higala sa mga framer ng 1987 Constitution na si Justice Davide, Justice Ascuna, ang makiglali siya kay si Panfilo Lacson o si Rapi Tulfo. Waga ni background mga higala ang subject sa law. Makiglali siya ng mga justices sa Supreme Court, mga kaigsunan. Mao pag framer anang 1987 Constitution, pastila naunsa naman yung gobyerno. Gatoo sila mga higala, makaya pagyapon, pwede pagyapon i-apply din ang Bindalo siguro. Ay, naku, mga tawanan pagkaway mga pulos ka din taon. Tuwa po Justice Carpio nga ang kolor anti-Duterte kayo, gapil-apil. Wala naman po yung mutuo niya, kay one-sided man kayo na siya. Kani sila David sa Ascuna, wala man sila mga political color identity. Sa mga tao, mutuo sa ila, unsa ilang istorya. May credibility. Pero kada si Antonio Carpio, nagpadayag naman ng anti-Duterte siya, expect na ang iyang istorya, pabor yun as kalaban sa mga Duterte. Ano yung klarong istorya niya? Ewa man na siya mapaburi mga higala ni Digong atol sa administrasyon ni Digong na may mong Chief Justice. Kay gihatag man dito kang Lucas Bersamin nga utro po mga higalang tulibagbag. Hasta pa ang iyang pag-umangkong tulibagbag po ito si Adrian Bersamin. Utro po itong tulibagbag. Number 1 na ito, ingon pa si sa tuwing istorya ng kabinitan na nga maoray si Lacson. Senador Lacson. Maoray si ginawag name drop sa pangalan ni Bongbong Marcos, mangulita mga igalag palay. Ay, nako. Maoning itabo sa tuang nasod karon. Daw katawanan mga higala apan kung imo sudungon makaluluoy gid ang nasod Pilipinas ba? Istorya kani si Tulfo si Lacson ga istorya ba murag tungod kay senador sila hang tan-aw daghan na kayo mo-atsup sila daghan na kayo mga higalang mutuo sila kung sa ilahang istorya. Si Lacson o si Tito Soto sa panang uban din na si Rapi Tulfo mo istorya ag legalidad. Way background gani sa bugasya mga higala kasi mutuuan na nila. Ay nako. Ilahang kontrahon ang gilay down nga statement mga kaigsuonan aning framer mga framer sa 1987 Constitution, Supreme Court Justices si Hilario Davide, Chief Justice na. Imuhang ikwintrohon anang imuhang argument nimo nga asa na nimo gipunit muragikan man na sa lunangan ng imuhang argumento. Stilan. Kung di ka na sa kangkungan nimong argumento, sa lunangan na puniton, yapon imo nang iasda nga nila Davide o ila Ascuna, hasta pa si Romy Makalintal ni ingon nga dili 16 good dapat para makonvict. 7 lang para makwit. Mga abogado nga tang-ana. O ya, sabi mo tuuan ng Lacson mga higala, Rapi Tulfo, Tito Soto, sus Ginoo. Ang ila mga ideya mga higala, abot lang sa langaw, pilay edad sa okok. Taon, balik na, mana mapipila ka mga paino. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love
Basic! Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na mga bahay, dili sa Doga Panagkuyog, panagbanuban sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Nagya po yung alagad, patapatan, June Bersamin. Ibawason tanig mga iskutanan, mga gala, karong buntaga. Karon nga mas mag-iyaan ta mga bahay. Good morning din na kang Raul Nagadlat. Si Ready pa rin eh. Ang listener kaniyan to sa IFM ni Balhi naman din eh. Igilumay siguro ni Kuan. DJ Sweetheart. Unsa kahang lumay gi Kuan ani. Wa man tay lumay dire. Ang mga taga-Pikas Tampi na ay lumay. Kadtong radyo nga usaray dial mo to'y lumay. Ay, nako. Inyong style din na. Ang pinagkanindot nga lumay. Kanang gwapo ang imuhang programa. Gwapo ang imuhang plastada ba sa programa. Nga makasabot ang mga tao at the same time, makatabang ka sa mga tao. Kanang masabtan ba ang mga issue? Mahimong kuan sila, articulate sa mga issue tungod kay nakasabot sila sa imong pagpasabot. Dili dag-on din na anang hatag-hatag og radyong usalay dial.
Ita po na, oy. Ikaw man ay naminaw sa lab radio, sige yung balik-balikan, speak up, kay i-attempt yung lubag mga higala. Tagaan o kung sa'y panghatag-hatagin na. Nako po. Mura po di ay nag-style o formula ng flood control sa mga panuhak ng mga congressman. Bribery ang tiraga. Bribery. Bribery ba na? Digi sweetheart? Bribery. Wapo lang man-bribe mga kaigsuunan nga to sa uyab. I-bribe nimo ang uyab. Para di na ka madugay paabot kanus akasugton i-bribe. Pero kanang mga listener imong i-bribe para lang maminaw sa ilmo ha. Wala na sila mahigugma sa imong programa, nahigugma na sa imuhang bribe. Di ba? Kinahanglan yun. Kana bang mahigugma sila, kaya naminaw sila. Ganahan sila sa ilahang gipaminaw. Dili kay napugos lang paminaw, gapulis maot ang naong mga igala, napugos lang paminaw, kaya wala na, bisag kung saog lubag ang dial, ilaharag yung istasyon ng madunggan. Or napugos o paminaw, kanusa pa man mahuman ni siya, kay nakuha na rabataan, kay natagaan na rabatag sa kalitrong soft drinks o kanang manok, lechon manok, basin unyag, masuko sa tuag atong ibal. Ay, dako. Kaya, maminaw, tungod kay, asay na kutlo nga mga kahibalo, o labaw sa tanan, na-inform siya sa tinuod nga istoryahan ng isyuha. Di ba? Ano ka na? Ay, dako. Now, data. Arita mga higala, aning kuan. Iso ni di kabalo kay puplihan man dayon, di man naingon ana, May managdula nga hulinay, di ba? O di ka kabalo kaayo mo mano anang hulinay, niya kurpo mo anang yung hulin, pulihan ka, di na kabalo mo mano, ako'y mano. O ikaw lay tira, kay hunter man ka niya, pero di ka kabaw mo mano, ako'y mo mano, ikaw lay mo tira, pulihan ka. Di man na hulinay, yung tao na din sa di man na hulinay, yung tao na pwede na puli-pulihan. There is a constitutional provision mga higala nga nagsulti nga ang mag-preside sa impeachment kung dili man lang ang involved mga higala ang nasasakdal presidente, it should be the Senate President. The Senate President. So pinakamayong imo din na, imo yung Senate President si T.C. Escudero. O di, man po sila masugot mga higala kay once upon a time si T.C. Escudero ni variable na ba na ito sa kampong Cayetano. Naadlok lang sila o mo variable na po nagtuloy-tuloy dito na. Guba na pong kamada. Tinulakay na rin sila ni kinsa rin ilang imuon nga presiding officer pagka mga hanggaw naging matawanan. Mo lagi na. Ilig mga higala o kana bang bindalo. Naabot rin sila sa punto nga wala na gyud. Sao na ron nila gatsalian magpreside doon din na. Mo nang nigawas ang issue na usab karon. Nga na ay planong kudita. No? Kani mga kauban karon nila Soto, mamalihin mga higala na po sa kang Cayetano. Amo na istorya, sumudaghan na po ni grupo ni Cayetano. Kay dili sila gusto nga si Gatchalian maoy mag-preside. Kaya gusto nila, ilisdan ang presiding officer nga supposedly si Gatchalian ni Chis Escudero. Di ba? Sugubot na po doon na itong Senado, mga bay. Ang hinungdan, gid kining kuan ba? Kaning tawag na to mga higalag, dili sila eligible ba unta? Siguro si Gatchalian, di lang senador, pero to make him a Senate President is another issue manggod mga kaigsunan. Iulan ni karon na ay impeachment. Trabaho maging sa Senate President. Dili lang man na preside sa session mga higala nga pareha dito sa congressman para sa kaniadto nga simple lang kayo. Di ba? Lahi man ang sa impeachment trial. Mag-preside man ka din sa Senate or Congress mga higala parliamentary procedure. Wa mo na problema kay mga kauban naman nimo sila. No? Mga senador or mga congressman. Naaka din na yung mga sipyat gamay.
makuan naman siya. Wala man din hay accuse. Wala man din hay lawyer sa depensa, wala man din prosecutor. Pero kung ma-preside ka mga higalag impeachment trial, mura ka nga naghuwis eh. Maminaw ka sa matagbahin. Ang matagbahin mo presentar sa ilang ebidensya. Ang matag ebidensya sa matagbahin, cross-examinon sa kalaban. Karon, di ka kabalo sa mga legalidad din na objection, overrule ba ni nako ni o sustain ba? Ha? Di ka kabalo na, mateknikal ka. But you are not capable of handling the impeachment trial because you are not a lawyer. Pero ang problema, kung senador ka lang din ha, sa pansap ka lang din, nag-asa ka makamalita, wala problema, dali na kayo. Pero kung maghisgot na ta og trial, ikaw ang presiding officer, di ka lawyer na, sa kangkungan ka gyud pupulutin. Mo na may tabo. Sa kangkungan ka pupulutin. Mao na nga naumol ning kudita karon nga istorya. No? Kuditahon kuno mga higala. Kuditahon si Gatchalian o si Soto. Soto man ang pro tempore. Si Gatchalian ang Senate President. Puro gasunod sa ilahang posisyon nga di maantigo mga higalaan nang mag-preside sa impeachment trial. Mao ang bag-ong recruit nila nga si Chis Escudero, mao'y pa-preside doon. Kanya naman po hindi gusto kan Chis Escudero, sila ang grupo. Naapod mga higalay, gusto kan Chis Escudero. So kanang majority karon din ha, headed by Soto, mga higalang ni Gatchalian, wala na po na sila magkasinabtanay. Mao na ang nigawas karon ang istorya. Posible na po nga naay kudita. Kaya ingon na lang sila, si Cayetano na lang, bahalag magpasikat na po, mag-object-object ta as judge, mag-question-question ta as judge para musikat ta. Ang importante, tama ang pagpadagan sa impeachment trial kay kabalo ang presiding officer. Ay, wala gyud mga higala. Gatuo lagi kanang ingon ana ra na mga higala ng impeachment. Maudi ay na karon ra ko nakasabot nga dili nila gusto ipa-cover sa media mga higala hangtod nga ang presiding officer si Gatchalian pa o kanang si Soto mao'y leader mao'y mag-preside dili ipatelevise aron makabalo ang mga Pilipino makasudong ang mga Pilipino makover sa media mga higala di nila isarado nilang pultahan kay ang presiding officer dili di ay kabalo mahimong katawanan. Ay nako. Karon nako nakapakong di ba? O saban sa iyong tanaw tama ba ning akong katahap karon? Tama ba ning akong analysis mga higala? Maong ilahang i-close door ang kanang impeachment trial ni Inday Sara. Dili ipa-cover sa media, dili ipa-televise mga higala para makabaw mga Pilipino. Kaya ang presiding officer, si Gatchalian, di man di ay kabalo, basig mahimong katawanan, mahimo siyang sumsuman sa mga Pilipino. Mao di ay, karon kapako muna, ila karon gidali-dalig hire si Chis Escudero para mabuksan ang impeachment trial ngadto sa mga media o sa mga Pilipino kay pwede na matelevise, kay di na mahimong katawanan, kay lawyer na ang presiding officer si Chis Escudero na. Kay kung si Gatchalian mo mag-preside may gala, mahimong katawanan. Mao na nga, sarhan, di pa-covers media. Sarhan ang Senado, di pa-covers media. Kung ano pa-sarhan, man di may pa-covers media. Kay mao na ay rason, kay mahimo siyang katawanan, kay di kabalo mga kaigsunan. Maunay nakabahog tik-tik aning mga tawhanan ni. Patuga-tuga mo nila, kao man di man mo kabalo. O ni dako kayong problema nila karon. So may tabo din na. Na ay gusto nga si Escudero
maunay mag-preside. So siya ang himuog Senate President. Naama po mo, di may gusto ang Chis Escudero kay malingbing na. Wala maruganan. So naana po rin ingon nga, di silang grupo ba? Nang grupo na Soto, ng mga senador. Si Cayetano na lang atong himuon kay kabalog yun. Dili mahimong katawanan ang Senado. Kay nakataya ang ato ang pangalan na ini sa publiko. Kita tanan nga mga senador, nakataya ang atong pangalan. Hindi ta kabalo di ay mahimong impeachment court. Ha? Nga, ato ra ba yun yung trabaho, ubo sa matakang balaod? Ha? Di ta kabaluan ni. Mahimot ang katawanan na ni. Mabutang ta sa istorya ni. Maodi ay. Karon pa ko mga higala. Nakahuna-huna o naka-analyze nganong di mangyud nila ipaka-cover na media ng impeachment? Nganong manarangka man sila? Ha? Dili man nila ipatelevise. Nga dapat ang impeachment, televise, covers media, para mahimo mga higalang transparent ngadto sa mga Pilipino nga buot masudong usag yun ng mga ebidensya na against and pro kang Inday Sara. Tinuod ba yun na? Ha? Makakuan sila ba? Maka-decide sila, maka-conclude sila, silang kaugalingon. Tinuod yun na. Uba po, dili na tinuod. Naagad sila ilang kaugalingon, mga higalang analysis. Wala kinahanglan ni televise. Dili pa televise. Di po di pa covers media. Bisag ang media, kadaghanan, ilan ang binayran. Kanang mainstream media. Dili gihapon. Kay ang tinuod di ang rason, kay mahimong katawanan. Kay si Soto o si Gatchalian, di kabalo mo preside. Mao nang ilang gi-hire mga higala, si Chis Escudero. Pagkaway pulos ng tawanan. Pagkaway mga pulos, DJ Sweetheart. DJ Sidelines. Magpa-quick-quick ka ha sa imuhang unang sweldo, DJ Sweetheart. Magpa-quick-quick ka ha, bantay ka. Dako ra ba kay kang sweldo dito sa kuan? Dito sa organic ba? Dito sa kuan, kung si tawag na kanang organic, mubayad pa ka sa utang, ay nagbayad rin ng utang, wa man ka mo gipirmahan. Ay nagbayad ng utang, wa man ka mo gipirmahan. Mo day na advice dayon kapaita. So kamo karon naminaw nako. Naminaw din sa programa Issue sa Masa. Huna-huna daw na ninyo ayo, tama ba ng ako ang analysis? Nganong manarangka ang Senado mga higala di ipa-covers media, walay live streaming nga himuon sa impeachment trial. Tama ba na nga tungod kay dili kabalo og mahimong katawanan si Gatchalian mo nang ilahang gi pugngan nga mahitabo mga higala makabalo ang mga tao nga di kabalo si Gatchalian. Pait. Walang manarangka. Pero musugot na si Chis Escudero, dayon si Chis Escudero nga mahimong presiding officer, di na sila manarangka. Okay, di naman mahimong katawanan. Kaya bugado man si Chis, kabalo man. Problema karon, ug madayon po na si Chis, magubot na po na po mangalay ko dita, kaya may mga kauban niyang di siya gusto mahimong Senate President. Kaya dili man pwede mag-preside ang dili Senate President. So himuon sa nato na si Escudero nga Senate President, ubalik. Para naa siya authority nga mag-preside sa impeachment trial. Hangtod di siya mahimong Senate President, dili siya pwede mahimong mga higalang presiding officer sa Senate impeachment trial. Di ba? So, imoon siya na to siyang Senate President. Karon, o gimoon siyang Senate President, di naman po masugot ng uban niya nga mga kauban karon diya sa majority block. Kanang gitawag nilang Malacanang Sinik. Di naman po masugot. Kaya si Escudero, tested na yun ang variable na. Bura na si Villanueva. Bura na si Mig Subiri mga higala nga variable po na. Kabalo mo kaning mga variable diyan nga mga laki sa Senado.
questionably ang ilang pagkalalaki, mga higala. Nakabantay mo, ana? Ha? Questionably ang ilang gender. Oh, tanawa na si Migsubiri nga variable. Di ba? Na-istorya na si Vina Morales. Oh, si Chis Escudero. Ha? Na ay mga istorya po na nga mauni mo na. Na, si Villanueva, mga higala. Sige lang pahami sa naong. Pero, dili lagi daw si Villanueva. Dili na alanganin. Tinuod yun na. Ha? Kaya usaon na lang si Angelica. Ang igsoon ra bang Angelica, kontraktor kay Des Bulacan. Nga bilyonis ang gibubo din ha, mga igalang Villanueva. Joel! Joel! Ang igsoon ni Angelica, Joel. Kontraktor ra kay Des Bulacan, Joel. Maudi ay. Oh. Adlok siya nga mautingkay na makabalo ang iyang asawa nga naa siya didang-didang nga Angelica. Dali na siya tumbling dito sa grupong Gatchalian kay hadlok siya magpailag kaso niya mautingkay nga ang iyahang ipagunit, mga higala, kontratista. Sa iyahang flood control projects Bulacan, ang iyahang bayaw nga hilaw. Bayaw nga hilaw. So, ito pangalan atong construction firm. Sa igsuon ni Angelica. Bago pang graduate, mga higala, ngil-ngig na kay estados kinabuhi. Sinaw-sinaw ang sakyanan. Gwapog balay. Naapay negosyo, mga higala nga parting gwapuha. Asa gikag kwarta. Wa may nakitang kwarta. Ang nakitaan sa mga Pilipino, nga kuyog niya si Joel Villanueva. Agaray, kasakit. Murag kugan gipugos o pasnit, mga higala. Di ay. Hadlok siya nga lamotsingon siya sa mga isyo about kang Angelica. Angelica ba to, DJ Sweetheart? Kinsa ganito? Katong naklaro ang dagway nga burag siluwit si Joel Villanueva sa Sigapalo nga lugar. Ay, dako. Unsao na lang ni. Siyag unsa lagi ka, kana bang kaklo sa Ginoo. Ang kaklo sa Ginoo, DJ Sweetheart, istorya ra di ay. Kay mudula manggid gihapon og kalayo, pastilan, impierno gihapon ta paingon na. Taon-taon balik ta malaman pipila ka magapainom doon. Issue sa masa, uban ni June Birsa. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!
Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na mga kamay, dito sa ito palagkuyon sa 90.7 Love Radio sa Gapon. Kamu na minaw na Marty. Dito sa programa, ang isyu sa masa. Buwan sa Gapon yung alakad, bata-bata, June Bersamin. Derita sa isyu mga higala sa PhilHealth ng hambog karon si Executive Secretary Ralph Recto nga wa kuno mga bay matarog. Wa kuno matarog mga kaigsuunan. Ang PhilHealth bisag iyahang gikuha ang 60 billion nga standby fund kay gibutang dito sa panudlanan sa gobyerno kay gi-allocate ngadto mga higala sa mga unprogrammed fund. Unprogrammed fund ni Bongbong Marcos. Nagsalig ni si Recto nga gidismiss ni Remulla ang kaso ba? Nga so ba to? Malversation ba to? Technical malversation? Gidismiss man kasi siyempre ang ilang amo usaraman si Bongbong Marcos. So gidismiss. Now, kapalo ka, ang PhilHealth Fund, katong 60 billion, standby fund to. Dili to siya operational fund. Unsa may pasabot anang standby fund? Unsa may purpose ana? Ang purpose ana mga higala in kaso por kaso. Ug ana pod mga higalay pandemic simbakukang may tabo. Na ay makuot mga higala ang PhilHealth alang sa iyang mga membro. Mao ibot ipasabot ana? Siyempre dili gyud na mapiktuhan karon ang operation sa PhilHealth, kaya dili man to siya operational fund. Standby fund to siya para mga higala reserve kung dunay mga pandemic uban pang mga panghitabo mga higala na concern ang ato ang panglawas outside aning mga natural nga mga sakit panghitabo nga cover sa ato ang PhilHealth. Mauto siya gamiton. Now, ang pangutana karon kung naaraw sa bako pandemic may tabo. Asa mangawat og funding sang PhilHealth. Nagibalhi naman mga higala sa bangag administration ngadto sa nasyonal nga panudlanan gi-allocate ngadto sa mga unprogrammed fund. Maunay dako kaayo mga higala ang problema. Kaya ang justification ni Recto, wala daw mga higala mapiktuhi ang mga miyembro. Siyempre, ang miyembro mapiktuha lang na mga kaigsunan kung na ay pandemic. Kaya standby fund to siya. Dili to siya operational fund. Pagkahanggaw, ganyan tawanan. Yung siya niya pagkartiyo. Mo istorya pag yung check ingon, anak. Standby fund gani, kaya in kasong emergency, imong gikuha kay gigahin mga higala ana mga proyektong way klaro sa presidente. Ang mga Pilipino ro wala nag-expect mga higala na apa ni project na itong presidente. Sige lang pangharbat mga higala o kwarta, sige pangharbat ang mga budget din na, pero wa gyud mga higala proyekto ng administrasyon na ni. Wala gyud. Mo ito, naghanap mga polis mo sundalo may gala, disgruntled na kayo. Kawasan ng wa na si moral ascendancy tungod kay bisan nga magpahiling. Anang iyang kaugalingon, pagsuta, pagprobe sa mga akusasyon mga higala, kung adik magina siya og dili kahimo pagpadagtis. Pwesa ni mo ng moral ascendancy din ha may establisar.
ordinaryong empleyado, aplikante may galas gobyerno, pag-drug test. Ang presidente na to, di magpa-drug test. Naunsa naman ang trabaho ang tao, no? Di ba? Ang uban diya gali, mga ordinaryong empleyado sa gobyerno, magka-positive naman kayo na mga galas sa sabong marijuana. Nagpa-drug test mga gyapon. Oh, dahil presidente na to, kadako kay responsibilidad mga igala, di man unta makapakunhod sa iyahang pagkapangulo kung tinuod nga di siya adik, ano di magpa-drug test? Maunay nakabaho, tik-tik din ha karon. Ha, di magpa-drug test ang presidente. So, unsa pa may moral ascendancy ni mo din ha? Ha? Rabag ka ng kuan ba? Oh, kanang lalaki ba nga ginakantsawan ba? Uso man na sa mga bata. Elementary uso kay kantsawan ay kay white tuli. Isot, ug sa mga Ilonggo pa, supot. Oh, kantsaway. Karon, ang gikantsawan, mingon nga, uy, dili na tinuod, uy, tuli na ko. Maingon po dahil itong iyahang mga barkada. Be, patanaw na, be, kung natuli, bagay ka, be. Basta, di lang ko magpatanaw, basta tuli ko, Wa may mawa, be, huwag mo may patanaw, di ba may mga bayot kung makakita miya ng imuha, be, kung natuli ba na o wala. Ngayon, di man ka magpatanaw, kaya tinuod ay, wag yun ay matuli. Wala na ang presidente na to. Ha? Singo nga di daw siya adik. Oh. Wa daw siya nagagamit mga igala o droga, pero dili magpa-drug test. Naku po. Soro rin mo pagpatuon ng imuhang mga constituents ng mga Pilipino, di man ka magpa-drug test. Maure, bugtong mga igalang mangluluwas nimo, ano pa matud-an ang kamaturan nga di na tinuod ng pasangay nga adik ka. Drug test. Magpa-drug test ka. Di ka magpa-drug test, duda yun ang mga tao. Naadyog kay gitago. Naadyog kay lihim. Kung baga. Ay, nako. O ni karon mga higala, ato ang palibot, atong community. Luzon, Visayas, Mindanao, perting daghanas problemas droga. Derita sa to ang may galang winner sa papremyos kalendaryo patong-patong pa-promo. Diyan ay nabunutan si Inday Cubal. Naulian na dahil si Inday Cubal sa iyahang sagoy-soy kay naansuyan. Naansuyan si Inday Cubal. Naansuyan. Ang nabunutan mga higala karong buntaga. Way lipod-lipod ang calendar number 1507 at 1507 ang tag-iya ining kalendaryo ha si Ma'am Clarissa Villegas taga Barangay 22 Dasi Piapi Boulevard Davao City. Di ba? Ang mga igala balik na po din siya sa 500 pesos. Oy, congratulations Ma'am Clarissa Villegas. Ay gud paabti nag alas 5 ka iporpit na ng Inday Cubal. Mahimo na po ng 600 sunod adlaw kung di na nimo makuha. Kaada yun na ma'am, kaada yun. Ang 500 pesos nimo nga premyo. Again, congratulations, Ma'am Clarissa Villegas. Nga tos mga pa mga igalay kalendaryo din ha. Ito na mo. Sa among home studio, Dalang R. Castillo, Agdao, Dakbayan sa Davao. Alright, ito na tabay ka na magbulag-bulag. Ito ang pulong pamalandunguna, Karong Buntaga. Higala ang pagkamatinud-anon, dili makapakyaw og higala. Inay, magahatag og tinuod nga amigo o amiga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Hangtod umapon sa mga takna sa mga istasyon 90.7 Love Radio. Issue sa masa. Ako niyang alagad mata-mata June Bersan. Salamat kayo, mayong buntag, and keep safe always, mga boss. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.